Puti daw nga balay. Agay! Ha? Pag mauguro ni balayan eh. Tistingan ako, be. Yo, sir? Pwede mo tahan na, sir? Ano ba na? Ay, kuha na, sir. Parcel, sir. Nya, ang gingon mo diri nga puti nga balay. Murag mauni kay. Murag may nakita na ko nga puti nga balay diri, sir. Kinsa man na yan? Huwag mo ko'y parcel. Huwag mo nag-order. Ang asawa, manguro na, sir. Kinsa ni si Ashley, sir? Oh, nag-order na po dahil siya? Wabay ko ni sagot nga mag-order siya. Sir, mama na yung i-order, sir. Kanang 1, 2, 3, 4, 5, 6, sir. Unong ka-packet, sir. So, 12,000 isa, sir. Kata 12,000 man yung isa ka box. Uy, asa man ko manguhaan ng 12,000? Wa may kwarta na akong asawa. Ako rin gisaligan, anak. Kana, di ko, anak. Bisan pag mag-away may karon di yung kumukuha na, anak. 12,000, makumukuha, anak. Sir, dili pa ni pwede i-cancel, sir. Kay ako makatapalan niya. Pwede pang layo sa inyo. Nagibaklerin ako. Lugot pa kayo nga gyanan. Pwede lisod nagdalan ninyo. Ako'y labot. O makatapal ka, nga nung pasagad-sagad na kag pa-order, anak kong asawa. Balok kang 12,000? Woo! Asa man may mangunguhaan ng 12,000, uy. Dili mo na pwede ni-order sa mong asawa. Imong asawa may ni-order sa mong kuhan, shop. So, ako, sir, delivery ako, sir. Igor ko tigatod, sir. Unsa na pang? Parcel na? Hala, ni abot na akong parcel. Uy, parcel daw, oh. 12,000, lamang ka, anak. Pasagad na kag order ba? 12,000, nakaikabayad, anak? Mura man kag... Ay, unsa man ka pang? Uy, 12,000 raman na. Tagay ko ba? Sir, nalabay ko taron? Yang, wala ka nga ko ba? Pwede. Bayadan na niya, sir? Pang, sige na ba? Mula ka na daw siya, oh. Pang bitaw. Dala nagbalik dito. Ayaw nagikuan-kuan dire kay wala tay kwarta, wa tay kwarta. Dala na dito balik daw. Sige. Cancel na, cancel. Pang, ayaw na i-cancel, Pang. O sila isulod na ni ma'am. Mga bukat lagi ni siya. Ay, ang sulod na. Pantalon sa kumbana, sapatos sa kumbana, sinina sa kumbana, og bako sa kumbana. Wala yung may ako, anak. Iyaha man na tanan. Say mo rin yung banatanan, ma'am. Ano ipa-cancel man niyo? Mao ganino, naglibog po ko ni akong bana. Ay, wa man ka nagsaba ako wa day ni. Ayaw ni cancel. Wa man ka nagsaba man. Uy nga ako wa man day ni mga sapatos, pantalon sinina. Pila ni 12,000? Nasa unos pagkuha dito. Ayaw ni cancel kay luoy king rider niya. Nagtrabaho ra pud nagpatas. I-cancel dili ni cancel dong dayon ra. Ha? Pa dito sa unos dai 12,000 dito. Mo na, Pang. Huwag mo ha, dili ni mo ipa-cancel, bayaran ni mo. Pero kung ako'y order, kuhaan lagi ng parcel ya. Magdaghan kay kag reklamo, daghan kay kag chichiburitsi. Pag ako'y order, grabe, ipa-cancel akong order, pero iyahaaw. Adti kayo, kuhaan kwarta dito. Ano sa man kapang, uy? Bakay nakuha na lang ko bakay first time ba ino nga nahitabo nga ako aday ni. Bukat kayo. Unsa ni nga sapatos mo? Eh kato kung ganahan ni mo, unya kato mga pantalon nga, sige ni mugtanahon sa... Kuhaan? Ay, Parcel, mama na gusto ni mo, order na ko. di okay ni mo akong mga kuan na, akong mga add to Cellphone. cart. Oo, alang-alang. Buya gini mo oy, nag-add to cart kay ko kay wa mo koy kwarta gi-order pud nimo. Eh, alang-alang sige makag-add to cart, di order na lang nako nya iman-iman karon imo ra ipa-cancel nya pagkahibalo nimong imo ha. Ako mag-order pug wa bantay ipa-cancel nimo. Unig-loading na lang pud kay guma kay wa na tayo ma kuan. Basag tapping. Sir, salamat kay sir. Dili na lang. Sige na lang ko na, kay bayaran na lang na. Oh, sige, sir. Salamat kay sir. Pero ang bayad, sir. Kung ako, sir. Kaya magpasin na po ko ba. Unya, nagamit man ako tong kwarta nga 12,000, ang kwarta naman sa GCash. Ay. Pwede Gcash lang sir kay wa manggoy cash. Pwede na, sir. Sige sir, hatag na mo. Number lang. Sir, 0990 80 70 45 1. Sige sir, fights. Sana mo ron. Sir, send sa daan para nasa private ba, sir? Cellphone ang bigay sir nako. Ano pangalan ni sir? Jimmy Garcia? Sir? Aba sa. Kaya na sir. Jimmy Garcia. Oh, sir. Jimmy Garcia. Salamat ka, sir. Hanggang sa muli.